Ready, sing. The words of my song is after thee. You alone are my desire to worship thee. You alone are my strength, my shield. To you alone my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I love to worship thee. I love you more than gold or silver. Only you can satisfy. I love you more than any other, so much more than anything. You alone my strength, my shield. To you alone my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I love to worship thee. Si Jesus ang atong abyan. Si Jesus, ready? Sing. Si Jesus ang atong abyan, sa salatan nagpasaya. Ang Panginoon natin, sa paggampo ng Jesus. Ang kalinaw tamahanan, ang kasakit mo dako, kay dinit kanuna, magaan kang Jesus. Jesus.
wala ako masayod sa hingpit. Wala, ready, sing. Wala, sayod sa Amen. Magbantay ka nato ang Ginoo hangtod nga siya mubalik. Muna itong kasiguruhan. Wala ta kay balo unsay mahitabo nining kalibutan na. Apan ang atong nahibaw-an nga mobalik ang Ginoo. O samtang nagpaabot sa iyang pagbalik, iya kitang pagabantayan. So sa makausap pa mayong buntag sa matag usa nga niya karon. Atong paminawan na po ang pulong sa Ginoo karon nga kabuntagon.
Bibo na kaya ta sa national ID karon. No, bibo na. Ang mga expert nagingon nga mao kuno ni ang solusyon sa daghang mga problema sa kalibutan. Labi na sa mahitungod sa COVID o mahitungod sa kriminalidad, no? Pero ay sa sa ko ani full screen. So, na ako'y pakita nga video ha. Tanaw lang ninyo. Hang no.
So, wato yung sagol politika ko ha. Dili ko maka Marcos, o di po ko maka Aquino. Sa manday ka, ako maka Dios, maka tao, maka bayan, maka bansa. Itaw, ang ako lang, moro to yung nakita na ko nga nag-vlog ba about sa national ID nga klaro-klaro nga pagka-explain. O, di man ta mahadlok, ani, di ta ngay mahadlok, ani, maayo ni siya. No, alang sa mga mangayon ni siya alang sa mga nagbuhat og matarong. Pero kanus ani mahimong daotan sa diyang gamito na ni Antichrist sa pagkontrol sa mga tao, pero kana mahitabo wala na ta. Mo na dita ngay mabalaka ani kun dili malipay ta kay nagpasabot ni nga hapit na mobalik ang Ginoo. Kay kani gamiton man ni Antichrist. So dili ta excited na Antichrist, excited ta ni Christ nga mobalik. No, kay kani gamiton ni sa pagkontrol sa mga tao sa tibuok kalibutan. Raliman ka wa nay tao maka-escape. Ibalaan na kung asa ka nitago. Ibalaan na kung nipalit ba kag wala. No, balo nabalaan na nabaksinan bag wala. So kani timaan nga hapit na ginubalik ang Ginoo. So ingon nga nagtuon ta sa Bible, mao na gyud ni ang dagan sa kalibutan. Hibalaan na nato unsay dagan sa kalibutan kung duol na ba ang katapusan o layo pa ba. So ato gyud na-discover nga duol na gyud kay ang katapusan. Kay kining one world government hapit na mahitabo. O kining national ID usa ni sa lakang sa one world government. Kay siyam na lang kanasod sa tibuok kalibutan ang wala makakumpleto apil ang Pilipinas. So gamay na lang no sa kadagan sa nasod siyam na lang ang wala makakumpleto ani. Kung mahitabo na, mahiusa na ang tanang information sa tibuok kalibutan bayan sa usa ka tawo. So sayon ra ang pagkontrol sa mga tao ni Antichrist. Nining kalibutan na. Pero sa dili pa kana mahitabo, mga igsoon, mobalik ang Ginoo. Itawag nag-rapture o pagsakgaw. So sa ka-privilege nato nga mahinumdum ta sa ani nga topic na pod, mapahinumduman tas bulong sa Ginoo aron dili kita makalimot ani kay basig makalimot ta ba malingaw ta sa mga daghang mga buluhaton. Nga hapit na jud mobalik ang Ginoo. Hapit na jud ni mahitabo kining rapture o pagsakgaw. O kini gitawag sa Bible nga mystery. Busa interesado ta ani. Kita nga mga tao ganahan ta og mystery. Unsa magyud ni siya? Gusto ta makahibalo ani. No, kay gitawag ni siya mystery. Labi na kung natay utang nga lisod-lisod gyud bayaran. Kung ganahan ta ani nga topic ba? Amen. Ang estudyante mo kung exam niyo pagkaugma murag mo na imong ampo, Lord, balik na gyud, balik. Nya wa ka katuon. Ganahan ta ni nga topic labi na kay lisod ang panahon ron, wa tay klarong income. Labi na og daog-daogon pa gyud ta. No, kanang dita pagion. Magmano na itong ampo. Kay ngon pa dili na nato feel at home nining kalibutan na. Kung doon na may rason nga magpabilin ta diri sa kalibutan, mao na lang gyud ang pagsangyaw nato sa kaluwasan sa uban nga wa pa gyud ka dungog sa kaluwasan. So mao nay bugtong rason nganong naata. Pero kanang mga bahandi, saon man nato na nga ato lang pagabiyaan. No, naa na tay bahandi sa langit giandam sa Dios. Ato kay basahon ang 1 Corinthians 15:51. Aniya karon ginasulti ko kaninyo ang usa ka tinago. So mystery, tinago. Kitang tanan dili mga tulog, apan kitang tanan pag-aalidan. So pasabot ani kitang tanan dili mga tulog, pasabot nga dili tanang tawo makatila og kamatayon. As we all know, ang tanang tawo mamatay man jud, no? Tungod kay tanang tawo makasala, pero mystery nganong giingon man diri dili tanang tawo mamatay. Uy, bag-o ni ba? Tungod kay gi-reveal diri nga
sa Bible nga dunay di ay mahitabo nga pag sakgaw o pag rapture. So basig matingala mo kanang mga tulog term na sa Bible sa namatay para ra pod sa Kristohanon kay kung ang Kristohanon mamatay ang iyang lawas sama ra nga natulog. Pero iyang kalag buhi sa langit. Kay sama natulog mo bakod mo gyapon ang atong lawas mo bakod kini. Pagailisan og lawas nga dili mamatay. Mo nay pasabot dili madunot. So gipanag-ing rata sa natulog ha. So nganong mahadlok mo mamatay nga nindot man na matulog. Diba kapoy trabaho lo sige lang to kami itulog. Bitaw joke ra. Ang kalag nato dili bitaw tulog sa sa langit uban sa Ginoo. Ang lawas ra matulog. Kay kining lawas nahanglan magini mo pahulay. Kay karon na gani mo bigay na gani hinahinay. So nagi rest pero ang atong kalag dito sa langit mag-alagad sa Dios. O one day kining lawas ingon ang Bible paga-ilisan, paga-alidan, banhaon sa Ginoo. Ingon pa diri sa verse nga atong gibasa. Kay dili man ni maoy atong eternal nga Pinoy-anan, temporary ra man nato ni nga Pinoy-anan kini kalibutan na. Banhaon ta og dad-on ta sa Ginoo sa langit, biyaan nato ning tanan. So muna gitawag rapture, matingala silang tanan nga nangawala naman ta. No, asa naman to mga tao diri? Ni ara man to diri, pero nawala naman. No, muna ingon diri sa verse 52 sa kalit sa usa ka pagpamilok. So usa lang ka slip of a second sa katapusan nga budyong. So trumpet nga pagatingugon. Pagatunggon ang budyong o trompeta o ang mga minatay pagabangunon nga mga dili madunoton o tanawa. Mubangon ang mga nangamatay nga dunay Kristos kinabuhi o kita pagaalidan. Ilisan dayon dungan. Walay una, walay bilin, dungan. Ang buhi o ang patay, dungan, pagailisan. Ang pagailisan. Sa pagigiingon diri, pagaalidan, sa kalit. Sa to pa, kalit kayo nga panghitabo. Paspas kayo. So, ingon diri sa verse, paspak pa sa pagpamilok. Dili kaning matanaw to sa lida gi slow mo na para makitaan. Pero sa actual nga panghitabo di gyud ni ma-capture sa camera. Paspas kayo nga panghitabo ang pag-rapture sa Ginoo. So sabay sa tingog sa trompeta. Then mausab og kalit. Then pag kalit lang ta nga naa sa langit. Dayon lawas nga perfecto, lawas nga dili mamatay, lawas nga dili magsakit. Lawas nga dili na mapugnan sa gravity. Liman ka mo tag langit. Ang gravity di ta maka hold nato. Di na ta limitado sa physical nga properties, physical nga nature. Sa verse 53, ingon ng Bible, kay kining madunoton kinahanglan pagasuluban sa pagkadili madunoton. So kinahanglan yun eh. O kining may kamatayon kinahanglan pagasuluban sa walay kamatayon. So rapture means kalit, no? Kalit. Nga pag-snatch o pag-take away. Muna yung definition sa Bible. Wala mo lang word sa Bible. Wala nga word pero ang idea na kanang to snatch or to take away. Na sa Bible. Example sa Acts chapter 8 verse 39. O sa nakahawa sila sa tubig si Felipe gikuha sa espiritu. So kanang word nga gikuha dihagi kanang word nga rapiri or rapture. Nagpadayon sa iyang dalan. Nga malipayon. So malipayon ang nabilin. Bisan to wala na si Felipe, gikuha nagkalit sa Ginoo. Malipayon siya kay naluwas siya. So dili ni pagkuha sa Ginoo ni Felipe, dili ni langit iyang giadtuan kundi pikas nga lugar. Kalibutan gyapon. Pero ang ato nga pag-rapture gikan sa kalibutan paingon sa langit.
no? Gikan sa kalibutan paingon sa langit. Ibalhin ta si Ginoo paingon sa langit. So sa 1 Thessalonians 4:17 kaingon ang pulong sa Ginoo niya, kita nga mga buhi nga nahibilin pagalalinon. So kanang word pagalalinon diha gikan ang word nga rapture, rapere. Kita pagalalinon kita pagtingob ngadto sa ibabaw uban kanila. O mo ni giingon ni Apostle Paul nga pag rapture kanato magsugat kita sa Ginoo. Og ingon niini magakauban kita gihapon sa Ginoo. So kanang pagalalinon diha mo na ang paga-rapturon pasabot ana. So dadun ta sa Ginoo sa langit. Bisan sa Old Testament dunay example ani nga gi-rapture sa Ginoo si Enoch. Una nga tao nga gi-rapture sa Ginoo si Enoch. Naglakaw uban sa Dios og nawala siya kay gikuha siya sa Dios. So wala nakatilaw kamatayon si Enoch. Gi-rapture sa Ginoo. So kana example na kung unsa ang pag-rapture sa Ginoo nato. Dayon sa verse 24 sa Enoch laglakaw uban og nawala siya. So sa sunod sa 2 Kings 2:11 si Elijah. Ikaduha nga tao nga gi-rapture sa Ginoo, wala ni agi kamatayon, gisakgaw sa Ginoo paingon sa langit. Si Elijah. Og nahitabo nga diha siya nagpadayon pagayod og nagsulti aniya karon may mapakita nga usa ka karo sa kalayo. So ang gakuha ni Elijah karwahi, chariot nga fire. Pasabot ato mga angels ba? Nga maoy nagkuha ni Elijah gidala siya paingon sa langit. Pero nakita ni Elisha mga chariots of fire. Mga gisakyan ni Elijah paingon sa langit. Pero mao nay rapture. Wa ka agig kamatayon gikuha sa Ginoo paingon sa langit si Elijah. So og siya wala na makakita kaniya. So si Elisha maoy assistant ni Elijah wala na makakita ni Elijah. Ang iya lang nakuptan iyang ikuptan yung kaugalingong sapot o gigisi niya sa dura ka bahin. So nag-uol si Elisha kay wala na niya makitaan si Elijah. So napagyod sa Acts 1:9 sa nakasulti siya niini. So si Jesus gi-rapture. Sa nakasulti siya niini sa nagtan-aw sila kaniya gibayaw siya sa itaas. Og usa ka panganod midawat kaniya nga misalipod sa ilang mga mata. Si Jesus example nga doon na diay rapture. No, example si Jesus nga doon na diay rapture nga mahitabo. Nga kita diay mga igsuon nga nagtuo ni Jesus, pareha usab niya pagasakgawon sa Ginoo paingon sa langit. Dili kita tanan mamatay. No? Dili tanan mamatay. Naday buhi pod nga maabtan si Ginoo sa iyang pagbalik. Si Jesus ni siya gi-rapture. Pero lahi ni si Ginoong Hesus kay wala ni agi og kuan kanang ay ani agi siya kamatayon. No, ni agi siya kamatayon. Aya siya gi-rapture tungod kay kinahanglan man siya mamatay para mabayaran ang atong mga sala. Alister gi-rapture. Kaya kung wala siya namatay, dili ta maluwas, di ta makasulod sa langit. So busa namatay siya, nabanhaw. O gi-rapture dayon. So kining rapture mga igsuon, mao ni ang atong bulahan nga paglaom. Kay sa Titus 2:13 kaingon nga nagapaabot sa bulahan nga paglaom og sa pagpadayag sa himaya sa atong dakong Dios og manluluwas nga si Hesukristo. Bulahan nga paglaom. So mao ni atong paglaom mga igsuon. Ang atong Ginoo ug manluluwas mobalik na diin kita mag tigom sa langit. Dunay dako nga reunion sa langit mga igsuon. Ha? Kay kita diri murag excited ta sa reunion ba kay
Gidili man natong pagtapok-tapok, mga birthday o mga kaon-kaon nga dinaghan, kanang mga reunion o mga fellowship. Gidiscourage sa atong gobyerno kay magtinakuray lagi kuno o virus. Pero sa langit mga igsoon, mahinangop gyud ta ani kay naa na gyud reunion sa tanang magtotoo. Daghan tag mamit nga mga bag-o nga mga Kristohanon nga wa nato makaila sukad. Labaw sa tanan atong maila-ila ang atong Ginoo. Amen. Ang atong Ginoo maila-ila. Dili ta malipay ana. Nga ang atong Ginoo maila-ila na. Reunion. Mahitabo sa human sa rapture. So excited kita nga mahitabo ni kay maka-fellowship na gyud ta. So nganong ay pangutana nganong na may rapture? Unsa may rason sa Dios nganong dunay rapture? Ang rason sa Dios tungod kay nakasaad siya ani no sa Bible, iya gining tumanon. Ang Dios mutuman gyud sa iyang saad. Unsa may saad niya nga kita ipahilayo niya sa dakong kasakitan nga mahitabo sa umaabot. So mga igsoon, doon na di dakong kasakitan. 7 years great tribulation nga wa gyud makagwanta ni nga kasakit. Grabe kasakit ni sa 7 years great tribulation nga mahitabo sa kalibutan. Kay giingon dito sa Revelation nga ang mga tao magantos sa kasakit pero dili mamatay. So kinsa may maka survive ana? Amot. Pa-survive siguro daan kay di man mamatay. Pero magantos lang sa kasakit. Ingon ng Ginoo, iiway ta sa Dios ani nga umabot nga kasakitan. So mo nang dunay rapture. Ato ganing basahon ang agisaad sa Ginoo. Aman to nga verse kani. John chapter 14 verse 2, sa balay sa akong amahan adunay daghan nga puloy-anan. Kung wala pa unta moingon, unta ako kaninyo, ako muadto sa pag-andam og dapit alang kaninyo. So saad sa Ginoo ha, nga doon na siya giandam nga puloy-anan, dalon ta sa langit, pero diri sa kalibutan nga bahin, doon na day dakong kasakitan nga diin ipahilayo ta sa Ginoo o sa paghulat sa iyang anak gikan sa langit nga iyang gibanhaw gikan sa mga minatay og si Jesus nga nagaluwas kanato gikan sa kaligot-got nga umalabot. So kanang kaligot-got, grabe nga kasuko sa Dios. Dili na mao ng mga linog karon ginagmay, di na mao ng pagbuto sa Taal Volcano, di na mao ng COVID, di na mao ng mga bagyo ginagmay. Expression na siguro sa kasuko sa Ginoo pero dili na kaligot-got. Kanang kaligot-got sa Dios umaabot pa na nga giingon sa Revelation nga ang linog dili hinay kundi kusog kayo ang bukid mabalin sa dagat. Dayon ang mga dagat, mga himong pula nga way mabuhing mga matay mga isda. Mo nay giingon sa Bible nga coming wrath, judgment sa Ginoo. So unsa gani ang rapture? To rescue us from the coming judgment. No, doon na day kumaabot nga hukom. So kining kalibutan na mga igsoon, di nato kalimtan nga paghukman sa Dios. Tungod kay may grabe ang pagkadautan. Ang mga tao may rebelde sa Dios og wala mo ila kaniya. May patuyang sa ilang unod-non nga kaibog ug kaulag. Ang mga babae sa babae magminyuay. Miingon nga okay ra plus napagi mga pastor, mga bishop nga mukasal kay okay ra kuno ang Ginoo. Ana kay God is love. Misamot kadautan ng mga tao. Lalaki ug lalaki magbinyuay. Misamot kadautan. Misupak may rebelde sa Dios. Na dili man mo plano sa Dios sa mga katawhan.
Dayon plus sa mga tao wala mo ila sa Dios. Mo nang pagahukman sa Ginoo kining kalibutan na. Sikreto ra kayo ang ubang tao pero dunay mga dautan nga mga laraw nga wa nato mahibaw-i. Dautan sa ilang kasing-kasing nga wa nato makita mao nang ang Dios mihukom na sa pag hukom nining kalibutan na. Ang pangutana, kinsa ang ma-rapture o kinsa ang makakuyog sa pagbalik sa Ginoo? Kinsa ang makaadto sa langit? Atong basahon ang John chapter 11 verse 25. Si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang mutuo kanako bisan siya mamatay, mabuhi pa siya. So, laliman ka, bisan mamatay, mabuhi. Then kaning verse 26, ang tanan nga mutuo ka, nabuhi ug mituo kanako, dili gayud mamatay. Duha ka klase nga statement gi buhian ni Ginoong Hesus. Una, ang mutuo niya bisan mamatay, mabuhi. Ikaduha, ang mutuo dili mamatay. So duha ka klase nga mga Kristohanon nga mituo. Dunay mituo nga namatay pero banhawon gyapon inigabot sa rapture. Dunay mituo pero pag-abot sa rapture buhi man, wala na niagi kamatayon. Muna gingon di na mamatay pero silang duha ka klase nga Kristohanon pareha buhi o nakaadto gyud sa langit, no? Muna ang pangutana, kinsa ang ma-rapture? Ang tubag diri nga verse mituo. Ang mituo sa atong Ginoong Hesus. Wala diri gaingon nga ang mo pa membro og relihiyon. O buhatan na kaning listahan nga buhatan ni, 7 ka buok buhatan ni. Daghang ipabuhat mga igsuon. Wala taong talisod-lisura si Ginoo oy. Naluoy na yung taon ng Ginoo nato sa atong kahimtang. Nakaagi na ang mga Hudiyo, 10 commandments, wa gyud bisan isa ka Hudiyo nakatuman. Kay balo na ang Ginoo nga si Adan, 1 commandment wa gyud nakatuman. Mga igsuon karon, grasya ang kaluwasan. Maangko nato pinaagis pagtuo. Unsa may itong buhaton? Ang buhaton nimo tuuhan. Si Jesus ingon nga maluluwas. Gani ka ng pagtuo, dili na work, di na trabaho, kung dili usa na ka response nimo sa gibuhat ni Kristo sa cross. Pagtuo ni Ginoong Hesus. So mituo ka ba nga si Jesus namatay sa cross para nimo? Kung mituo ka, mamatay manggaling ka, mabuhi ka. O di ba ka maabdan ka sa Ginoo nga buhi nigbalik niya, di ka makatilaw sa kamatayon. Diretso kayab sa langit nga buhi pagbalik sa Ginoo. So mo ni ang kamatuoran nga dili kitang tanan mga matay. Mo ni mystery ginaingon. Kay dunay rapture di ay nga pagahimuon. So pangutana, kinsa ang makakuyog? Ang mituo ni Ginoong Hesus. So diri sa ato karon hinaot nga kita tanan mituo. Kay dili tanang nag-angkon nga Christian mituo. Kay balo ba mo ana? Philippines is the only Christian nation in Asia. Pero kumusta? Makita ba gyud sa mga Pilipino nga Christian? No. Dili tanan. Nag-claim nga Christian, mituo ni Ginoong Hesus. Anong kay balo man ta? May balaan man guna pinaagi sa buhat. Ang bunga maila pinaagi sa ang kahoy maila pinaagi sa bunga. Mo sab ang pagtuo maila pinaagi sa buhat. Dili ang buhat mo ay makaluwas, ang pagtuo. Pero ang buhat mo na ipag-ila sa tao nga nituo ni Jesus. So, subok kay palandong daghang membro bisan sa mga Christian churches, born-again churches, mga Baptist churches. Di day makakuyog sa rapture. Nga naman,
Igo ra nagpamimbro, pero wa kasabot sa kaluwasan. Ang ila, membro-membro lang, may na lang kay di ta katawaan ba kay natay relihiyon, no? Di ta irihis. Pagpangutana ang sa relihiyon, baptis na ikatubag. Pero wa kasabot sa kaluwasan. Unay subo kayo nga panghitabo karon sa mga katawhan. Wa gid mituo ni Jesus Christ isip personal nga manluluwas. Wala personal nga relationship. Ang sad lang kay majority pagyud. No, sumala sa gingon ni Jesus nga daghan ang miadto sa dalan sa kalaglagan. Daghan ang nakatultol. O jutay ra ang nakatultol sa dalan paingon sa langit. Muna nga sad nga panghitabo, daghan ang mabilin di ay pag-rapture. So normal man. Daghan mabilin pag-rapture tungod kay karon lang daan. Magbuhat ag survey ganis kalibutan. Pipila lang ka mga tao mutuo ni Jesus Christ ingon nga manluluwas. Pero nagpasalamat ang ana apoy maluwas nga mga sikat nga mga katawhan. Sikat nga mga personality. Pero daghan gyapon ang wala mito. Meaning kaluwasan. Daghan ang mabilin sa rapture. O dili makauban. Ikaw mga igso, ikaw diha sa imong gilingkuran, sure na bagyud ka nga makakuyog kay nigbalik sa Ginoo? Wala ra ba jud laing paagi nga makakuyog ka, mutuo ra bagyud ka ni Jesus? Ayog salig diya nga mutapad lang ko siguro niyan kayo nig-rapture niyan, muhawid lang ko. Di man ka makahawid. Kalit man kayo ni. O akong mama. Huwag man akong mama kanang luwas na. Basin di ay, kuyugon ko dili na pwede individual tanga mutuo. So bata, ikaw diha. Basigwa ka na minaw sa pulong sa Ginoo din wa ka kalibutan sa kaluwasan. Pag rapture tingala ka diri nga naman to sila. Mingaw man. Bitaw ka ng mingaw ba? Kadaghan ako nakulbaan na. Mingaw la. Mingaw. Nabilin ko sa rapture. Pag una ko, nangatulog naman di ay. Kaya mo muna akong gihuna-una perme. Okay, labi na itong naay sa lidang ang pastor mo yung nabilin. Kuyawan po na eh. Pero ako sure jud ko nga mituo ko ni Jesus Christ. No? Ako nagwali-wali diri nga pakitang tao plastic nga tuo mo pero ako wa ni tuo. Makapamatuod ko lang nga mituo ko ni Jesus Christ ingon nga manluluwas. Ambot ka to sa lidaha nga pastor pag example nga nagwali din nag-rapture. Ang pastor nabilin ang mga membro tuwa na gi-rapture. Kaya po dato. Ha? Thief in the night, no? Basin. So, kinsay ma-rapture ang mituo ni Jesus Christ. No, dili nang pagpamimbro sa relihiyon. Daghang na membro pero wa nituo. So, ang pangutana na po, kanus ang mahitabo ning rapture? Kanus man ni? Daghang mga tao nga mingon na year 2000 wala man nahitabo. O daghang pizza nga ginaingon sa uban nga mga magwawali wa man nahitabo. Kaya ang tinuod ang Bible wala gyud ka hatag og adlaw. O basahon ginato. Mateo 24:36 apan mahatungod ni adtong adlaw og taknaa walay usa nga nanghibalo kung anus suwa gyud. Wagi kahibalo bisan pa ang mga manulunda o tanawa ang mga anghel. Wa gyud kahibalo bisan pa ang anak si Jesus mismo wa pa ibawa sa amahan. Kundili ang amahan lamang, so ang Dios amahan, God the Father, siya lang nakahibalo sa pizza sa rapture. Mismo gani si Jesus gi-rapture siya sa amahan. So sa rapture sa mga believers kita wa gid kahibalo. Si Jesus wa kahibalo. Kaingon sa mga adlaw ni Noe, mausab ang pagpadayag sa anak sa tao. Doon na example diri nga sa panahon ni Noe, ang mga tao sige og hubog-hubog, hudyaka, pakasala,
walay pagtuo sa Dios, dihara sa mga Dios tungod kay may maning Dios kay di man mamadlong. Pero ang Dios mamadlong, dili ta ana mao na mga tao sa kalit gipalunupan sa Dios. Pero nagwarning na daan ang Ginoo. Oh. Pero ang mga tao wala nito sa warning. Wala nagpahibalo ang Ginoo, mao ni pitsaha maglunop wala gyud. Samtang sila galingaw-lingaw pa ni kalit laglunop og nangamatay silang tanan, mo nay nahitabo sa panahon ni Noe. Nung diri kay ingon sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, nagkaon, nag-inom, nagpangasawa, kasal ka, may kasal, no? No, apoy kasal, pangasawa, ipon-ipon, na nagpamana, o may dautan ng pamana kaning, di lagi magpakasal mo na dautan. Hangtod sa adlaw nga, misulod si Noe sa arka. O kung sa'y naitabo, nangalumong silang tanan. So sa verse 39, wala nila hibaloy hangtod nga mibot ang lunop o gianod silang tanan ingon. Usab ni ini ang pag-anhi sa anak sa tao. So ang mensahe karon mga igsoon, wala gyud ta kahibalo kanus amo anhi ang Ginoo. Gyud ta kahibalo. Kalit kaayo nga panghitabo kini ang rapture. Ang mabilin, masyak na lang. Kay mukalit lang tagkawala. Muna ko'y ipakita ninyo nga clip. Bahin sa pag-illustrate unsa kakalit ang rapture. Napagawa ka to dari. Clip pa. Oh, lipating lingaw-lingaw sa mga tao, oh. Lingaw-lingaw sila eh.
So inyo nang na figure out unsay mahitabo sa kalibutan pag rapture. Kay grabe kagubot. Dunay chaos nga mahitabo sa kalibutan. Mga missing nga mga tao nga dili ma-explain. Pero katong naanay background sa Bible, kay balo na nang mag-rapture pero wala mituo, na sila idea asa padulong ang mga tao. Galing lang wa sila mituo sa maong rapture. O diha nga panahon, magsugod na dayon ang dakong kasakitan sa kalibutan. Muhari na ang Antichrist. Dayon gamiton niyang national ID, global ID, mahimo man ang global ID system dayon. Aron ma-monitor niya kinsang mga tawhanang nabilin diya nga iyang i-control. Dayon kadtong mga Kristohanon nga nasa langit, dunay awarding ceremony dito. So punta na, unsa may atong buhaton? Ang buhaton nato sa Matthew chapter 2 verse 42, busa magtukaw kamo kay wala ninyo hibalui kung unsang taknaa muanhi ang inyong Ginoo. So magtukaw kay wa ta kahibalo. Kay kung gipahibalo pa sa Ginoo ang mga tao magsalig, aning pitsa mo balik ang Ginoo. Unya ra ta maghinulsol. Kanang pagkaugma na mo balik kana maghinulsol man ta nga di na ta kainom karon og tanduway. O di na ta ka pa himulo sa tawhan o unod nun nga kaibog. Diba mo na hunahuna sa mga tao kung ipahibalo sa Ginoo ang pitsa sa iyang pagbalik? Kay magsalig sila. Pero ang Ginoo, bright pa ni sa mga tao, kay balo ang Ginoo sa buhaton sa mga tao kung maghatag siya pitsa. Muna ang Ginoo gahatag og pitsa. Kaya aron sa tanan nga panahon sa itong kinabuhi, magkinabuhi ta nga matarong mo na'y pasabot sa magtukaw. Magbinantayon tas itong kinabuhi nga di ta magpakasala. Kay aron masakpan ta si Ginoo nga matarong sa iyang pagbalik nga dili ta mahimong salawayon. Aron pagkatubang sa Ginoo, di ta maulawan. Always be prepared to meet God. So andamo na to atong kaugalingon sa pag-atubang sa Ginoo. Kung mobalik ang Ginoo karon, ang pangutana ng igsuon, andam ka na ba? Are you ready? Unay dakong pangutana karon. Andam ka na ba nga matubang sa Dios? Imo na bang gisaligan sa Jesus ingon nga imong manluluwas? Nituo ka na ba niya 100%? Unang makasure ka nga 100% makaadto ka sa langit uban kaniya. Siguro ka na ba nga makaadto sa langit sa takna nga ang Ginoo mo balik? Mga igsoon, kung wala pa dawata si Kristo karon, tuuhi siya ingon nga imong manluluwas. So dunay panahon gihatag ang Ginoo karon, wala pa nagrapture, buhi pa ka. Kung wala pa ka nakasiguro, siguro hagyod dawata si Kristo isip imong manluluwas. Diya sa imong gilingkuran. Pagampo og ingna Ginoo dawaton ko ikaw ingon nga akong manluluwas. Ako kang pasudlon sa akong kasing-kasing, luwas sa ako. Kung ikaw luwas na ang pagpangandam, ang pagkinabuhing matarong. Kung ikaw nituon na Jesus, pagkinabuhing matarong aron dili ka maulawan pagbalik sa Ginoo. Ingon ang Bible sa Colossians 3:2, mao na yung klase nga pagpangandam, ibutang ninyo ang inyong una-una sa mga butang nga atoa sa itaas, dili sa mga butang sa yuta. So ingon ani nga klase nga pagpangandam mga igsuon nga karon kay baluta nga ang Ginoo mo balik atong i-focus ang atong una-una sa mga butang nga langit nun, mga butang nga iya sa Ginoo. Mga butang nga mahitungod sa gingharian sa Dios. Usbo na nato ang atong panglantaw, dili na ta kanunay maglantaw sa mga temporary o material nga butang. Ang atong panglantaw mga eternal nga butang. Di ta magpalabi sa temporaryo nga butang. Kwarta, balay, yuta,
Di lang ta palabi. Wala ko nag-ingon nga di na ta na mag una-una irresponsable na ta, no, ipangbaligya, ipang hatag o dili i-manage gyapon tarong, pero ang akong pasabot ba nga mas priority na nato karon ang espirituhanong mga butang. No, kana bitaw dili ta irresponsible sa mga material nga butang nga gipiyal sa Ginoo nato. Dili gamito nato na siya alang sa gingharian sa Dios. Munay pasabot ani. Nga dili kita magtinapulan pod. No, bisan tuod nga ang rapture hapit na ang pagbalik sa Dios. Mga igsoon, wala ni nagpasabot nga dili kita magplano sa long range plan, 20 years from now, 10 years from now. Ang uban kay di naman magplano. Di na ko magplano kani kay rapture na ayaw. Ayaw na buhata, irresponsible na. No, dili na excuse nga di na ta magtigom o kwarta para sa tong future kay ingon ang Ginoo lagi magtigom og bahandi para sa langit. Pero ingon mo po ng Proverbs, i-balance po nato ingon ang Proverbs nga magtigom gihapon ta para sa tong future. Kung nakay SSS, mag-SSS, kung nakay savings. Kay sa panahon nga gikinahanglan nimo pag retire, luya na imong lawas, na kay magamit. Kay kung wala gani unsay mahitabo, magtinukluray na sila pag atiman nimo, ay kawra na kay ano man, man kay natigom. Pero mga igsoon, kung nakay natigom bitaw, mag-ilog pa nagatiman nimo, halila, agakagakon pa ka. Ano man, naman ka tinigom, pero wala ko pasabot. Wala ni pasabot ha nga, mga naibuhato na itong values ha. At imanura kung naikwarta. Ako lang punto nga, nag-encourage yun ang Ginoo tigom para sa future. No? Sa panahon nga, gikinahanglan na tayo magamit. Dili na to buhaton ni nga excuse ba, kaning rapture nga, irresponsible na ta. No? Nga, to the point nga, masawayan na ta sa mga tao. No? Mo lang niyang atong punto karon. Ingon nga tao nga luwas, tao nga nagtuon sa pulong sa Ginoo, tao pod nga maalamon kay ang Bible biya book of wisdom pod. Labi na basahon nimo ang Proverbs, practical wisdom. Napo na diha nga mga amigas, example ya sa Proverbs, amigas nga tigom sila sa panahon nga ting init pa kay ting ulan na di na sila kagawas na sila makaon. So mo na ibuhaton nato nga example. Dili kay ihurot nato ni gasto tanang kwarta kay mobalik na ang Ginoo. Dili na maoy gitudlo sa Ginoo sa iyang pulong. O di ba ka mingon ka nga mangutang og taman-taman ani. Inuba akong utangon kay mobalik na Ginoo. Unyag di mobalik. Unsa unyag dugay-dugay pa ba umata kahibalo sa schedule. Ipapriso embargohon ra man na. Pero kanang magasto gyud nimo ang kwarta, ipapriso ka kay wa kay kabayad. So maulawa lang awlan sa Ginoo noon. So irresponsible, be responsible. O may sayop sa pagpangutang pero atog yung bayaran, ha? Maning kamot pud ta. Dayon sa mga estudyante mingon mobalik ng Ginoo di na ko eskwela. Uy, sayop man ang una-una, eskwela gyapon. Kay mao man ay responsibility nga gihatag sa Ginoo hangtod nga siya mobalik buhaton nato ang atong responsibilidad. Kay basig masawayan ta. Nga sama na sila nga nagtuon sa pulong sa Ginoo, di naman mo eskwela. Kaya di ay tinapulan naman dahil gihapon ng motibo. Gihimo lang excuse ang pulong sa Ginoo, gihimo lang excuse ang rapture. Abi bitaw ninyo na nahitabo biyan sa una sa panahon nilang Apostol Pablo. Gidungog na nga mobalik ang Ginoo kay saad biya sa Ginoo sa iyang pagkayab sa langit nga mobalik ako. So ila tong gitamod, ang ilang pag-apply sayop daghan ng mga Kristohanon kaniadto dili na mo trabaho.
Magsige lang kanta-kanta kay mobalik na kuno Ginoo. Ingon si Apostol Pablo nga mga tapulan to sila mga tawhana. No, gihimo lang excuse. Ano mo nga verse? Dara, 2 Thessalonians 3:10. Ingon si Apostol Pablo, ayaw pakana ang taong tapulan kay kaning mga tawhana. Di naman manarbaho. Sila mga on. Dito na sa mga kaubang Kristohanon. Napakana ta diabi kay wa koy kuan pagkaon. Okay. Nagtinapulan naman dahil sila. Kaya yung sila mobalik ng Ginoo, wala na nananom, wala na narbaho. Ingon si Apostol Pablo, uy, ayun na sila pagkana, patrabaho na sila. So ayaw batang excuse. Kung dili, magmakugihon ta sa pagpagamit sa atong mga gasta, kung sa mga gasta gihatag sa Ginoo nato, gamiton gyapon nato nas pagpanarbaho. Na may mga gift sa pagtudlo, gift sa pagnegosyo, gift sa alot o lain-lain nga mga gasa. Gamiton gyapon sa makugihon nga paagi alang sa kahimayaan sa Ginoo. Kani si Arnold, gifted kay sa pag-alot. Gamitan na Arnold. No? Kana mga alot ka, i-share po ng kaluwasan. No, samtang magbayad kag blade ba? Sigurado na ba ka sa imong kamatayon sa langit ka padulong? No? Samtang kabayad-bayad kag gunting ba? Kaya mo dawat yun na. Bitaw istorya tong Kristohanon nga barbero, gusto siya nga mo share sa gospel. Siya ka-share lang ta ko Ginoo, ka-share lang ko ba unsaon ako pag-share ani. Hapit na ko na human. Ako ka-share. Mo share ra jud ko ani kay na timingan man ka nagbait na siya og labaha kay magkuan na. Siya Brad, siguro na baka Brad kung mamatay ka sa langit ka padulong, ani dagan ang kuan. Gialutan bitaw istorya ra na. Dagan kay gisgot na kamatayon niya gabayad kog labaha. Bitaw ang punto diri nga don't be lazy. Magmakugihon sa pag-share sa gospel. Unsay trabaho nato nga gihatag sa Ginoo, gamiton nato na nga mapuslan sa gingharian sa Dios. Kung tutorial imong trabaho, i-share ang gospel sa mga bata. No ayog sugot nga mahuman lang tutorial nga klase wa jud ka share diha. Ay sugot gamitan lang nga opportunity. So kining ubang mga Kristohanon magsige na lang og lingkod-lingkod kay mobalik ng Ginoo. Suko si Apostol Pablo anay. Ingon di ko pakanon. Liman kaniya ni. So case to case basis ni siya ayon ni gamitan nga bersikulo nga excuse na pod nga di ka mo tabang. Ato ra mga tawo nga tan-aw nimo dagkog lawas, makatrabaho man, pero nagtinapulan, ano pakanon man nimo? Kausta no pakanon nimo kausta. Duha. Katulo pero pirmi na lang. Murag di nakaganahan na oy. Kay palugog ka nga dili masakiton, masakiton mo maluoy ta ana. Tabang yuda kay masakiton man ni siya ato ning pakanon. No? Mga igsoon, ayaw na pagtinapulan kay ulaw kay nagbalik sa Ginoo. Ang iingon sa Ginoo nato tapulan nga piniyalan. Nabiyan na sa Mateo. Sa pagbalik sa Ginoo, dunay duha ka klase nga Kristohanon. Ingnon niya ang isa nga kugihan, maayo buutan nga piniyalan. Hali, sulod sa ako ang kalipay. So, inaot ni unana atong madunggan pagbalik sa Ginoo. Dili kay tapulan nga piniyalan. Dapat ang atong madunggan, well done, good and faithful servant. So, sa pagbalik sa Ginoo mga igsoon, ingon ang Revelation, magdala siya og reward. Ingon siya, we will be rewarded in heaven. So, mo ni ang purpose nga nung dunay rapture kay gawas nga ilikay ta sa dakong kapungot aduna usab nga awarding ceremony mahitabo sa langit. So, dili masayang ang atong kahago diri sa kalibutan. Mga igsoon, ang langit dili lang ni lugar sa dili na ni destination. Dili lang ordinary nga destination kundi lugar pod sa pagdawat nato og reward sa mga nakuha nato
nga reward samtang buhi pa ta. Kay tuwa gitigom sa Ginoo sa langit. So dawaton nato atong mga reward, mga ganti didto. Una nga tinud-o nato ni nga atong responsibility diri sa soul winning, ha. Kaya ang bilin sa Ginoo nato sa iyahang pagkayab sa langit ingon siya, panlakaw kamo og buhatang disciples ang tanang kanasuran. So dili lalim. Gawas nga i-share nato ang kaluwasan kung dili sa matag tawo nga mo dawat ni Kristo, dili nato pasagdaan at imanon buhatong disciples. May tag igora mo share kay sayon ra no. Share lang ta, share. Bahala na mo diha. Bahala na mo sa buhaton, biyaan ta mo. Pero ang nakalisod, balikan man gyud nato. Balikan. Muna silang Apostol Pablo, bahala o gipangkulata sila atong nga lugar, nibalik yun. Kaya ang sugod, ilang pag-share, kung dili, pag-disciple man. Paghapong lawa, dito ta sa inudaran, salamat sa Ginoo kay nakashare ta. Kung ingon nila, balikan to nato. Balikan. Kaya di lang pag-share ang atong responsibility, disciple. Una nakalisod sa atong trabaho pero be faithful kay naay reward, bahalag lisod oy, naay reward. Oh, ang pangutana mga igsoon, excited baka kung magisgot na og share sa gospel, soul winning. Tana mag soul winning ta, maghatagdag tracks. Ingon baka yes. Oh. Or tana mga ligo tag suba. Yes. Oh, excited kayo. Pero gani hatag tracks di man, no? So man ang mga ligog suba nga modawat pa atong buhok, papagi-reward sa langit. Anindot man ang mga ligog, ma-enjoy, mabutana na, ma-relax. Pero ang ko lang punto ba, kung mas excited pa taan na kaysa pagwalis pulong sa Ginoo, something is wrong with us. Asa naman ang atong gugma sa Ginoo? O nakalimot na ka nga hapit na mubalik ang Ginoo. Kay prioritize nato ang mga butang i-prioritize nato ang mga butang nga dili mulong ta dugdugay. Itong inungduman mubalik na biya ang Ginoo. So atong pilion ng mga butang atong trabahoon. Pilion nato ng mas importante, kanang dili importante second priority na siya nato. Ang importante, priority na to. Kay hapit na mabalik ang Ginoo. Dili ta magmahay kay na-reward ang Ginoo ni. So, limited na lang atong panahon na. Kung unsay makaglorify sa Ginoo, unsay makahimaya sa Ginoo, muna atong buhaton. Ang pangutan na mga igsoon, sa imong cellphone, kung nakay cellphone, nahimaya bang Ginoo na? Kung wala nahimaya ang Ginoo, may pagwala na lang kay cellphone. Kaya nahurot pa man hinoon imong time. Muna pamalandungan yun nimo. Dili daw ta ng pag-cellphone, nindot, ganahan ang Ginoo na kay cellphone. Kaya magamit na, mapuslan na pag-ayo. Pero ayaw usik-usiki imong panahon. Daghang kayong offer sa yawa, nga mausik-usikan na tong panahon. Email o uban pa mga dula, liman ka di na ka makatrabaho sa importante nga trabahoon kay tuwara diha. So ayaw usik-usik kay mga igsoon, gamay na lang gyud ang panahon nga nabilin nato diri sa kalibutan. Tinalag yung gamaya ato pa baning usik-usikan. Na kung nakay kwarta nga, gamay na lang yun imong kwarta, o sikusikan ba na nimo imong kwarta, o siguro o nimo na gamit. Siniguro na ni imuha kay gamay na lang god. So kung atong panahon gamay na lang, siniguro na ni ato mga igsoon. Basig magmahay ta, kaya wala na ito gigamit sin sakto. Atong iduko ang atong ulo, piyong mata. Diya sa imong gilingkuran karon, muna ba yung panahon sa imong kinabuhi nga makaingon ka akong giusik-usikan ng akong panahon. Pagkikistoryahin Ginoo, pangayog pasaylo si Ginoo.
Kitang tanan mga ipagsaylo sa Ginoo. Sa mga panahon nga atong giusik-usikan, kung giagat ang matag usa nga mo duko sa ulo, magampo ta sa Ginoo. Muhatag-tag pipila ka mga minuto karon nga makigistorya sa Ginoo. Mga itagpasaylo sa mga pagkulang nato o musaad ta nga mo na itong buhaton. Kay hapit na siya mabalik. Magampo kita among amahan nga langit nun, dako among pasalamat sa reminder karon sa imong pagbalik. Sa maong paagi, ma-refocus kami. Kaya usahay malimot mi Ginoo nga hapit na kamo balik. Ayun sayop ng among focus dili na mao, dili na importante. Karon Ginoo, tabangi mi sa pagbuhat sa pinaka-importanteng butang sa among kinabuhi. Hilabi na kining mga young people Ginoo ang ilang kusog nga mo'y galamiton kayo nimo Dios. Dili untay pagamit sa ubang butang. Dili pagamit sa imong gingharian, ipagamit sa imong buluhaton diri sa church. Hilabi na ng soul winning, pag-share sa gospel, lisod nga trabahoon. Apan kinahanglan namong buhaton Ginoo. Labi na ng discipleship ang pag-atiman sa mga tao nga among nasyaran. Amo ginatugyan kanimo Ginoo. Kini nga mensahe nga ma-apply namo sa among matag usa ka kinabuhi. I-bless ang matag usa nga niya karon o naminaw sa online kamo ga-bless Ginoo kanamo. O panalangin ni bisan pa sa pagpadayon namo sa pag-awit o paghalad. Dawat sa among mga halad, labi na sa among kinabuhi nga mo'y pinaka-importanting halad namo Ginoo. Amo ginatugyan kanimong tanan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Magkanta ta para sa tuang offering. Balik ko na to itong gikanta. Ha? Sa ganito. Mag-ibing pa no? Wala ako masayod sa hingpit dahil mag-offering ta. Samtang magkanta ta ni. Ha? Wala na akong na-appeal. Limot mo ko na. So, daghantag mga ikalibgan diri sa kalibutan, pero usara ang atong sure nga mobalik ang Ginoo. Mobalik ang Ginoo. Iyatang pagabantayan hangtod sa iyang pagbalik.
Wala. Ready, sing. Wala. Pumasahin sa higit ano mahilo ka ako. Oh, nyara, balik ka, balik. Okay. Wait lang. Okay. Wala, ready, sing. Wala pumasahin sa higit magampo sa tam, nindog ka. Mawin na ng doxology. Dalaygon ka audio sa tanan, na imong ibuhat ka namo, dalaygon ka sa talita nga niya karon. Sa online, we pray nga ikaw mag-bless, magkalita ka namo. So, pahinumdum ka kanunay sa imong nga pagbalik. Ini mga offering nga gina-offer namo Dios alang kanimo. Gamita kini alang sa imong pahimayan o sa pagpadayon sa pagbaton. Imong tulong matinuod kayo sa among kinabuhi na dili minimo pusan sa imong gisad. Even it shall be given unto you. Measure, pressed down, and shaken
together, O God. Magbutang sa amo. Dili jud ka mopakya sa imong sa dalan kanamo. Bisan pandemic, may milagro nga imong pagabuhaton sa imong mga kanakan. Ay bless gihapon nimo ang among mga panginabuhian. Kung niya na pa-supply kini sa among mga panginahanglanon bisan pa sa church imo. Among ginatugyan kanimong tanan. Ngalan Ginoong Hesus. Amen. Praise God. Ready, see. Praise God. Praise His Lord. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above the heavenly host. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen. God bless sa matagusa. God bless sa itong bago nga pianista.